lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa? Maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain. Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, Africa, protektado ka pa. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Mag-asiko ka na. Testimonya sa kayuan atong paminawon. Ma'am, kisa kayo itong ngalan na to, ma'am? Ako si Sally Claret, taga Kunat, Aluran. Ang akong gibati, katong paminhod sa kong lawas, ug hangakon ko, then mo, para kong high blood. Pag inom na ko sa kuan, Asigo Herbal Capsule, nawala gyud. Oh, mo nang akong hanyo ninyo nga mo palit gyud sa Asigo Herbal Capsule kay mo ginin makabawa sa mga pamaol tanan. Sa iyong ipagbati sa iyong mga lawas. Salamat po ko nga naaning produkto ha. Testimonya sa kayuan atong paminawon. Kisa kayo itong ngalan na to, ma'am? Si Wilma. Wilma. Alia. Taga Tabok, Sor, Purok Size. Akong gibate, sakit akong tuhod o dili ko katulog. Sukad sa pag-inom nako sa tambal nga Asigo Capsule, naulian ang akong sakit o maayo na akong katulog. Isa ka buwan na kape na akong paggamit, diha na ko nakatagamtam ang akong gibati nga naulian. Kada adlaw, usa ka kapsul. Manghinaot ko sa mga tao nga nakadungog karon, mogamit sila aning tambala nga Asigo Capsule para pod nga maulian sila sa ilang gipangbati. Og daghang kaayong salamat sa Asigo Capsule. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwerte cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa.
gagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi. Sa panahon nga kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Igo na day, basin na puog nga matay. Igo ng pagpaantos mo, isa kitang tingdughan ko. Pagkahapos, daw dili ko na maantos. Kalipay ba magsud ko? Lumabak ko ako inta. Please love me, dear, please love me. I need your kiss and loving care. Balik na day, balik na day. Ang baliling mga Hey! Good morning, good afternoon, good evening, may gabi, may bunda, may galon. Kung sa mga oras na nanawaroy, hello! Hi guys! kalipay ba? Kumusta mong tanan? Ang inaot ko nga okay ra mo? Ano na po ng inyong paboritong programa? Walay politika, pulos lang yun pakatawa. Ang programang makawala sa inyong problema, nga makalimot mo nga inyong mga barkada. Wa na bayri ang inyong mga utang, mga kagwanga. Ibuog Mindanao. Ayong adlaw, Radyo Serbisyo 94.3. Nasipit Agusan del Norte. Sa Radyo Katribo Philippines 106.9 Butuan City. Diapod sa 97.1 Enchanted FM sa Hinatuan. Surigao del Sur. O sa maabtan sa signal po diya sa akong yutang na tauhan diya sa mga Guy Bislig. Igo na day, Kumusta man mo diya? Taga diya man sa bitok-bitok.
basig ako ug mamatay. Siyempre sa atong mga kauban sa Misamis Occidental, Partner Radio 94.9 Oroqueta City, 97.1 Mix FM Plaridel, 92.5 Mix FM Aluran, og diya sa may Cotabato. Hello diya sa mga taga Kidapawan City, 100.7 Tambuli Infinite Radio Kidapawan City. Og siyempre di magpalupig ang mga taga Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Og diya sa may Davao de Oro, Tagum City, 100.7 Metro FM. Hello sa inyong tanan diha. Naginaot ko nga tana okay ra mo. Kay ako dire okay ra po go. Okay ra ba ang tanan? Malipayon ra ba ang tanan? Mao gali ang giingon. Simulan na po natin ang alamatin ro ang ating letter for today. Gusto ko na lamang ang imong mga giaha. Upaya kinindughan ko ano nili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Dear Brother Bernie, bitok bito, magampo kita, atong iampo ang mga tao, nga kusog mo simba pero libakiro. Mayong adlaw kanimo Brother Bernie bitok. Itago na lang ko sa pangalang si Alisa. Kanang tawagon ka ba? Alisa ba? May tungod kini sa akong relasyon karon, sa akong tago-tago nga uyab nga itago nato sa pangalang si Boyet. Sa una, makasabot ko, high school pa ko, kay muingon mangunas mama nga di sa maguyab-uyab kay bata pa ko. Apan karon na ni-graduate naman ko college na nakoy trabaho nga nung pugngan pamanggihapon ko niya. Kadyo lang. Biporta mga tawa, mga igala. Biporta mga tawa. Ang atong gugmang giatod kanato sa Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Kadyot lang ha, seryoso sa ni mga igala. Katong Setyembre 2021, last 2 years ago, ang number 1 nga sakit nga kamatyan or ang number 1 nga mga sakit diri sa Pilipinas ang respiratory infection. Ha. Mao maning panahon sa pandemya. Sipon, pneumonia o kana. Mga infeksyon nga tungod sa mga virus o bakterya. Kabalo mo sa ikadua? Kabalo mo? Uy, tubag! Kabalo mo sa ikadua?
O, paki-google na lang para madali ta. Ang kasagarang sakit sa mga Pinoy, number 2, is hypertension and cardiovascular disease. Ha! Hypertension, o siya pasabot. Ha! High blood pressure. Sama sa mga heart disease, stroke yun, stroke. Mabisyo social man. Heart disease, stroke, and coronary artery diseases. O sa kasagara, poor diet. Lami kay kaong humba. Walay exercise. Bisang magpalit lang sa tindahan, magmotor yun. Bisag nara sa unahan, magbike yun. Okay, madadara ng bike. Ano yung ba magmotor yun? Magpakitang gilas. Mauda na yung mga dahilan. Mga bossing, mga boss, madam, labi na kung atong edad na natas mga 40-50 na ta. Ayaw taon mo kumpiyansa ng inyong hypertension or high blood pressure or perminti taas ang inyong dugo. Di ka na maayo. Kay anytime, simba ko lang palayo, anytime. Pwede ka ma-stroke, ma-heart attack. Pwede na mo buto nga ugat, aneurysm, simba ko palayo. Marisip. Busa, mag-Ashigo plus herbal capsule. Ano na isago lang ng Ashigo? Ang Ashigo plus, ang pinaka-main ingredient ani kaning ashitaba. Ang ashitaba muna'y sikreto ngano ang mga Hapon. Uy, hungong lang ako para ikaw rin makadungog. Kanang ashitaba muna'y sikreto sa mga Hapon o sana sa mga herbal na iyang ginagamit sa Japan. Muna sila mag-80-90 ang mga edad dito, baskog kayo mga tigulang sa Japan. Ang ashitaba makaboost sa immune system. Kung ikaw masakiton, labi na kung imong trabaho, sige ka mainitan, ulan, init, kailangan ka ani para di kadali magsakit. Aduna say anti-inflammatory properties. Ug ang atong ashitaba nga sagol sa Ashigo Plus adunay anti-aging effects. Mo nang bisag tanawong ka, bisag 60, bisag senior citizen na ka, uy! Mura gyapog SK. Sobras 40. Mo man na may anti-aging. Taang nakalami bito aning ashitaba sa tilod anay lang kanag yung atong brain function. Pag action nagitag bungaw-bungaw, delikado na. Ang ashitaba nga sagol sa Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Aduna ing aning power. Muning kaning ashitaba, superfood yun ni sa Japan. Muna ang sagol nato again sa atong Ashigo Plus Herbal Capsule. Again, ang Ashigo Plus Herbal Capsule maayo sa mga heartburn, stomach ulcer, high blood pressure, high cholesterol, sa gout, allergy, constipation, food poisoning. Bosa, testingin na ninyo, palit na og Ashigo Plus Herbal Capsule. Available ni sa inyong mga sukintindahan og available mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon. Ha? Bosa, testingin na, palit na og Ashigo Plus Herbal Capsule. Mayong adlaw, Brother Bernie. Ako si Alisa. O ang akong sitwasyon karon may tungod kang sa Boyet. Itago lang to sa pangalang Boyet. Nahantod karon, sikreto lang gyapon ang among relasyon. Kay lagi ang akong mama, di siya gihapon ganahan nga ako musulod sa pag-uyab-uyab.
Mula nang mawalay ka na, damdamin kong ito sa'yo'y di na mapalaya. Asa naman sag kaday? Ma, asa ka naman sa? Nagkita na po siguro ka ng giingon nila nga imong uyab nga si Boyet. Ha? Ma, usa ba namang pangsulti, ma? Dagay perminti mo sumbong ka nako. Nga makikita daw ka perminti anak ni Boyet dias kasagingan. Tapagawas nimo na disalay na imong sayal. Giing na labeta ka nga dili sang ko ganahan nga mag-uyab-uyab ka. Kapila na takag-ingnan anak day. Ma, di na tinuod mo yung uyab ni Boyet, ma. Ugi kadua, ma. Nganong hantog karon ginabagbawan man ko nimo, ma. Nga na naman ako'y trabaho. Sa una mo ingong ka nga di ko mag-uyab-uyab kay high school pa ko. Tapos pag college na ako, niingon na po ka nga di ko mag-uyab-uyab kay college pa ko. Tiwason na ako akong pag-eskwela sa college. Pero hantod karon mo, ang anong animan. Nga na naman tanak ko'y trabaho. Oy, so tinood yun na ang gisulti siguro. Nga uyab mo na ni Boyet. Ma, dili lagi, ma. Na-timingan lang, amigo lang mi, ma. Bantay lang gibito ka, makita-kita ka. Nga magbanuban ka na ni Boyet, birahon yung ginay mong buhok kung pakaulawang yung taka sa tong silingan. Intense na kinay kong drama, kaya nang lagsik na akong mga laway. Wala lagi, ma. Bantay lang yung ka. Maglago di ko makita yung taka nga, magkita. Agay na! Na! Sige na, ma. Di palagi ko mag-uyab-uyab, ma. Huna-una, nga daghan pa kayo kay mga igsuon ngayon mo pang ipa-eskwela. Soon sa lugar ni ma, aya ra ko manguyab-ani kung mahuman sila tanan sa pag-eskwela. Ngano man ni ma, ngano ako na may nuoy nagsaluan ni tanan. Naon sa mga nireklamo ka. Pasaylo ako, day. Kay kung buhi patana imong papa, pwede naman talaga ipakasal. Pero kabalo biyag yung ka sa atong sitwasyon, day. Ngalisod biyag yung kaayo atong kahimtang, day. Kabalo man siguro ka na, day. Lagi, ma. Sige na lang yun, day. Agwantalan sa good, day. Ayaw lang sa yun sugtan na si Boyet, day, kung kapanguyam na sa imo, day. Maluoy ka, day. Lagi, ma. Ay, kabala ka, ma. Di palagi may uyab ni Boyet, ma. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? Daw, be. Kung saan po ingon ni mo si mama. Pasilo ako. Wag yapon ako masulti ang tinuod. Nga halos tulo ka tuig na tanay relasyon. Pahitaan eh. So sa may tabuan ni ron. Sige lang yapon tagtago-tagoan ni nga relasyon. Pahita po kaya niyo eh. Ambot lagi di ko kasabot ni mama. Sa una may makasabot ko nga high school di ko pwede mag-uyab-uyab. Pero karon ni-graduate naman ko college. Na naman po ko'y trabaho. Pero hindi ko ano kang dili siya ganahan na mag-uyab-uyab ko. Pasaylo ako, Boyet. Ay kabala ka mo abot talaga ng panahon nga madawat ni mama nga uyab na daytang duha. Ang problema diha antod kanus Antod kanus sa mamang kumagulat. Paita niyo eh. Ganam sa gugugon nga masuya ko sa mga barkada mag-selfie-selfie ko uban nilang uyab. Mag-picture-picture sila uban nilang uyab. Kita sa man eh. Ato mga picture puro lang nara sa phone di gyud nato ma-upload. Di manggaling takamatag.
Magkita manggaling ta, tago-tago pag yun, pipay kabit na to, ani. Munang dito pa kita sa kasa, kasagingan. Ay lang kabalaka, paabot lagi ng panahon, madawat talaga na ni mama. Pasaylo ako, Alisa, pero kapoy naman guwani, oy. Ayaw pag-ana ba? Kabalo biyag ka nga, kung ako lay pabot, ang gusto na bigyan ako isultihan si mama. Pero kabalo biyag ka sa atong sitwasyon. Ambot lang lagi, bro. Still na lang, kakawad-an ako gana ba? Sutilan na yung mama, good. Lagi ay kabalaka, maabot lagi na nga time. Ambot lagi. Kabalo ka, unsa kay maayog, cool off lang sa tabi. Unsay cool off? Cool off ka nang paway sa taga-dyo ka nang unanasa na dabi kung unsa ba yun. Imo bagyo kong ipaila-ila o dili kay murag lain man gay ni. Mura mag kag dili proud good nga uyab ko nimo good. I recall you said that you would never leave me. You told me more, so much more, like when the time you whispered in my ear. There was heaven in my heart. I remember when you said that Asa naman sa kagika? Nakita lang sa siguro mo, no? Nakita na po mo ni Boyet. Ma, nakita mi ni Boyet, ma, pero ako lang gihatod to yung gi-order nga panty dito sa Avon. Asa to? Katong, mo na itong gidala to ni mo akong koan, brochure? Ma, di na brochure, brochure na ma, brochure. Ay, sos, pareha na brochure. Nag-order na siyang panty di ay? Yes, ma, nag-order siya, ma. Maayo. Pero ayaw, biyag yun na. Basi ko yung naging mo ni Boye. Kada nga naging ako nga makita mo. Katunaging di na sa kuan kasagingan. Dito na po daw mo nakita sa may kuan, sa may kamaisan. Bantong radagang kay mais-mais na imong lubot. Sus, ma, oy, ayaw pag storya na mawala lagi, ma. Nagatod lang ko maatong yung order nga panty sa Avon. Maayo. Basta lang ayaw gina... Kung naman gagali mauyab sa imo, day. Kabalo ka, day. Ayaw na si Boy. May pa to si Aldrin na lang, si Aldrin. Kita ato ni Aldrin. Ito imong classmate ba sa grade 6? Amigo kita siya, papa. May pa si Aldrin na lang. Kajut lang, good, ma. Kung sa mga irasyon di ka gusto mag-uyab-uyab ko, tungod kay di ka ganahan nga nako'y relasyon? O si mismo yun ang problema, di yung kaganahan ni Boyet? Pwede both. Di pa ko ganahan yung mag-uyab-uyab ka. Pero kung welcome, yung ka nga mag-uyab na ka, mas maayo nga si Aldrin na lang, ayaw ng kaboyet. Sus, ginoo ko nga na ilang pamilya, o manay klaro diha. Kasi way klaro, ma. Nakabuutan na nilang pamilya. Huwag man na sila yung mga libog, ma. Ang iyahang papa, gaserbisyo magaling na, Knights of Columbus, magaling na siya. Gaserbisyo magaling na siya sa simbahan. Tamo ingong kakaroon nga, huwag na sila klaro. Basta. Kung manguyab, manggaling ka. Sige, musugod na ko nga manguyab ka. Sige, bisag si kinsang lakiya, ipaila-ila diri sa kuha. Basta kay dili lang yung ko gusto anak ni Boyet. pilit nating iniwasan ganitong mga tanungan. At kahit di sigurado,
suko pagyapong ka. Medyo. Pwede ba na ako kaya eh. Ay. Abi na kung makaya ko nga di makikita nimo pero mingaw kay. Abi yun ako. Abi na ako din yung ka magpakita na ako po. Grabe, 3 days na kita wala nagkita. Gisimot-simot na lang na ako tong brief nga bahog itlog. Ngano ikaw ra ba day? Abi ni mong nalipay ko ani. Gisimot-simot man na sa nako tong panty nga bahog bulad. Namiss na ko do. Nako Paul. Abi gina ko kaya. Di man gid na ako kaya eh. Bisag 3 days lang tawa nakita. Sus. Ay, bugat na kayo eh. Sige biya ko gilak. Sige ko gilak kay... Kaya abi na ako nga bulagan lang yung kunin mo. Pero kung paging nga lagi nilakan eh. Bati akin ni Mugnaw. I miss you. I miss you to. Miss you na lagi. Samo kayo ko. Sina. Di makayo eh. Bugat na yung kayo eh. Kadya lang. Alo eh. Gimingaw ko niya eh. Abi sabi. Kumusta ka? I miss you. Uy, sumunay mo mga istorya. Gimingaw ko ani na. Ayo ha. Pasig nailain ko na. Pasig nailain nagtulid na imong gutter. Pagilom diha. Pasig ikaw. Basi nagsumangi lang kag pa cool off pero basi na din kay laing gutter nga gitulid dito ha. Secret. Nasa mo. San. Nasa mo. Lalay joke eh. Sabay na ilain eh. Huwag mo ilain good. Ikaw ramang good. Ay, naglibog biyag ko ni mama. Nga naman. Kabalo ka niingon na ba siya nga okay na daw ko manguyab. Oh, naraman din na day. Pero akong gikatingad, nganong mingon siya nga, okay na daw ko manguyab. Pero dili lang yun daw ikaw. Tinunay mong isulti? Maugali akong gikalibugan, pero miro abin ako di siya ganangay mag-uyab-uyab ko kay mo sulod ang relasyon. Pero karon ingon na siya nga okay na, pwede na ko manguyab. Basta kay di lang daw ikaw, boyet. Kalain. Bahala si mama eh. Ang importante nga walay lain kundi ikaw ra gyud. Ikaw ra kong gusto nga mutilid ani. Wa ka mo nangil. Bugat na kayo ni. Okay, I miss this. Ako po gimingaw ko ani. Grabe hiwian aning gutter oy. Sige diha padapit hiwi yung kayo pasigamay. Kana.
Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo kung masaligan, huwag kang nambalatian, sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-aksiko ka na, epektibong masaligan. Mag-aksiko ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Rosaline Inatit, nagpuyo sa Lower Langkangan, Oroquita City. Ang akong anak na ay bukol sa liog. Sa gamay pa siya, nakita na ko nga na ay bukol. Nabalaka ko kay nagkadako siya, nagkadako pod ang bukol. Ang akong bana na ay gipalit nga Ashigo kay nindot daw. Nadungog niya sa radyo kay may naay asitaba. So mauto kada gabi akong tangtangon sa kapsul dayon akong tunawon ug ipainom sa akong anak. Sulod lang sa isa ka bulan kapin nahilis jud ang maong bukol. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay nagamay jud ang maong bukol. Akong giawhag ang atong mga tigpaminaw karon nga mutumar sila sa Ashigo Herbal Capsule sa mga naigibati. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwerte cute ka lang Miramax, Miramax, Miramax. ang banag asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi. Sa panahon nga kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok Bitok. Brother Bernie Bitok Bitok! Ay, kadyan lang. Nagbiramax na ba ang tanan? Duha din dahilan. Ngano day tuod nga si Junior di na mugahi. Naay physical causes, napoy psychological. Duha din na siya. Ang physical causes, mauna nga ang kondisyon, pag medyo tigong-tiguang naman guga, kaning mga kaugatan na to, medyo ga-action na ugahi, medyo di na kayo mo abot ang dugo. Muna usahay, high blood baka ka, or na kay heart disease, munang usahay, maglisod na. Pampagahi kay ang mga dugo, di naman mo ito sa mga kaugatan. Diabetic. Kung diabetic ka, uncontrolled imong diabetes,
Posible nga imong mga nerves diya o mga blood vessels nimo na damage na. Mo nang medyo di na pud mudagan o di na pud mugahi si Manoy. Or posible po na sa imong basig ni under kag medication or treatment. Mo nang usahay madamay si Junior. Dungan mo na tao pero nauna siya pagkamatay. Maulang. Ang psychological effects pwede po psychological bisag bata pa ka pero nganong luya man. Posible sa imong stress o anxiety, stress sa trabaho, stress sa mga bayronon, depression, o kana. Or even ang relationship ninyo, kamong duha na problema. Mao ning nakalami sa atong Biramax capsule o Biramax coffee. Ngano man, kaning duha, iyahang tambalan. Sa physical na aspeto, ang atong Biramax capsule adunay mga ingredients sama sa horny goatweed. Nga kini mo'y mutabang para katong mga ang blood flow mo adto gyud sa mga kaugatan mo nang gahi gyud. Gahi pa sa imong baruganan. Mo nang mo kumbati. Ang nakalami pa gyud sa atong Biramax, ha? Kaya na po ni siya sagol nga Panax Ginseng. Kung asa ang Panax Ginseng, siya po'y bahala sa imong stress and anxiety. Kaya naman ni siya sagol nga anti-stress o anti-anxiety. Kaning Panax Ginseng. Tapos makababa pag yun siya sa blood sugar o cholesterol level. Di ba? Muna yung nakalami sa Biramax capsule o Biramax coffee. Kay all natural ingredients, FDA approved, organic ni siya. Di ka mabalaka. Bosa testingi ganinyo mga bossing, mga sir, mga madam. Pwede man isbae, pwede slaki. Para dili pingis, mag-Biramax. Aron makaduhaan, mag-Biramax. Aron satisfied, mag-Biramax. Si Mrs. bisag way katawanan, magsige nagngisi. Mag-Biramax capsule, available ni siya sa mga suking parmasya ug mismo gyud sa radio station na imong gipaminawan karon, ha? Patistingin na. Order na. Mag-Biramax. Bira to the max. Di biro ang sumulat ng awitin para sa'yo. Para akong isang sirang ulo. Oy! Alisa, day! Ma? Ano man ni mo giatubang si Aldrin kaganina? Ani man diris bay? Ay, ma... Di ko ganahan niya mo. Kuan manggod siya mahambugiroon. Tapos hangin kay mo istorya mahambog nagbitbit og napulo ka electric pan magakapalit ko ma. O sabay hambugiroon nga tinuod man sa gyud nga maka-afford sila. Asa man ka nabikil siyang istorya, ha? Ay sus ma, maglagot ko ng mga tao nga sus, ambugiro kay naisakyanan, ambugiro kayo kay ipaginambog yun nga. Dagan sila kwarta bago ilang balay. Ay, ambugiro kay ma. Pili na ko matapobre yun kay sila ma. Naun sa mga kaday. Muna nindot noon. Kay mubuhi pa na sa imuha. Tako naman galing sobra at least mapisikan pa mi. Makatabang pa na siya po sa pag-eskwela sa imong mga mangod. Ana ba? Ayaw pagunahon na sa imong kaugalingon lang, day. Tapos in fairness, day, gwapo man po to si Aldrin, day. Nah, di ko ganahan, ma, Basta, ma, ayaw na ipamugos sa ako, ma. Kay ano, si Buyet yun siguro na imong ganahan. Ganang ganahan ng kala ni Buyet. Nga, na yung mga tato-tato. O sa mga bulingit maging lakiha. So, klaro giday kay ni Maba. Nga di ka ganahan, mag-uyab-uyab ko. Tungod ka di ko kaganahan anak ni Boyet. O, sige na, amino na ako, di ko ganahan ni Boyet. Nga naman, ma. Dili man ikaw makipag-uban ni Boyet. Ako man. Kung ugali nga, ako siyang sugton.
Ay sos. Basta. Ma, dako naman ko ma. Kabalo na ko masaon sa ako mga desisyon. Bahala ka. Gusto na ko ipahani si Aldrin. Gusto ko nga istoryahon ni mo siya. Ayaw na pagpalag. Ayaw na pagpalag. Kapag ako ay nagmahal, isa lamang at wala nang Ali diri Aldrin. Dali dayon dang dayon. Oy, Alisa, ali na diri day. Samo kayo. Ma? Mayong adlaw ni Alisa. Talawa? Madam. By the way, nadi ko gipalit ng mga grocery items para sa mo. Uy, di naman na importante. Uy, ginagdala pa mangyug ka. Ako lang nga, mag-istoryahan yun mo anay kong anak ba? Adin mo ko madam kay, ang ako lang madam nga, nag-harvest mangyug kupod ko, napo ko yung mga prutas na kay, ang amo manggong farm, nag-harvest manggod mi og kanang mga mangoes, mga strawberry, mga grapes, ana ba? Nagkabalo man ko nga, kamo marag, pang New Year agin mo maka-afford og mga grapes. Ala, oy, maninuod man taon sa gadang. Pero sa bagay, tinuod po ka, ayaw rin mi makatilog gray basta New Year. Naday mo sa farm di ay? Ako na ba lapas yan? Lapas ka na kong grapes, tanawa, galihok pa o gasukol pa. Ay, kangin kayo. Sige, bidawatong ko na. Sige mo, kamu si Alisa. Istoryala si Aldrin biya, ha? Hydrin. Salamat kayo. Tingala lang ko nimo kay sige mo kong text nimo. Ako tong sige miss call nimo panawag nimo para tingala man ko di man nimo. Giatag mo si mama number. Di ba kamutubagon? Tapos nag-friend request ko sa mo. Grabe na bira kayo. Di magyug ko nimo i-add si mong Facebook, eh? Ay, pasensya na busy manggugugod. Pasensya kayo ko. Pasaylo ako, Aldrin. Oy problema. Actually, nalang ko diri kay naibawaan ako nga nag-ingon ni mong mama nga wa pa man daw kay uya, ma-party kayo. Oo. Wala pa ko'y uyab. So na timing andi ay yun nga nag-ila ta karon kay sa tinod anay lang. Duger yung kay ko nakagusto nimo, Alisa. What is life to offer me when I grow old? What's there to look forward to beyond that biting cold? 'Cause they say it's difficult, yeah, stereotypical. What's there beyond sleep, eat, work, and Oy, Alisa, day! Ma, sabay ako nadunggan nga, wa palang galing, nagsugod palang galing si Aldrin. Imo naman dayong gibasted. Magisultian na taka, ma. Di ko ganahan ni Aldrin. Di ba nag-ingo naman ko sa imuha nga nindot kay siya para sa tong pamilya? Aon sa mga kay problema ni mo, day? Ma, gikapoy na ko ani, ma. Kabalo bigyo ka masugod pa lang sa una pa lang high school pa lang ko, ma. Tanan bigyo man di kumusupak ni mo, ma. Tanan ni mong sulti di gyud kumusukol, ma. Nisukad ma, wag gyud ko nagpabadlong ni mo, ma. Ingong ka nga ma-honor ko, na-honor ko, ma. Katong maingon ka nga, kailangan best in math gyud ko. Nahimo kong best in math, ma. Paingon ni mo nga di ko manguyab, wa ko nanguyab, ma. Tanan may mong gisulti, ma, gabuhato na ako, ma. Kabalo ka, ana, ma.
Unsa may pasabot nimo ana? Ma, please ma. Bisa man lang mas lalaki nga kung gusto ma, pwede mga ayaw ko buti. Kay nga no, sultikos tinoon. Sibuyit yun siguro imong uyab. Oo ma. Sibuyit ang akong gigog, mama. Sibuyit ang akong gusto, ma. Sibuyit. Ang samang gay mong gigilala na ni Boyet. Ma, dako kayo ang ulo-ulo, ma. Tapos mo sangko pag yun sa tika-tika, ma. Pag-ilom na. Di na ako madawat na yung pamilya. Ano bang yun, Dema? Sa may problema, ma? Sa may problema? Ano, Dema, yung kagalanin, boy? Di ikaw ganahan. Kaya dili matanggal sa akong kasing-kasing kaya ang papa ni Boyet mo na yung unang lalaki nga nagpasakit ka na ako. Usa? Oo. Ang papa ni Boyet ang akong first love. Og si Boyet ang anak sa babae nga nag-trardor ka na ako. Tinuod na ma. Tinuod na. Muna di ko ganahan ni Boyet para ni mo. Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila nadaramang ang pag-ibig ko sa'yo'y totoo? Brother Bernie! Natubag ra gyud ang akong dugay ra nga pangutana. Nganong di manggiganahan akong mama kang Boyet? Alam mo ba? Aya pa ko kabalo nga naday sila kagahapon sa papa ni Boyet. Bawat sandali ay ug tuod man miski si Boyet wa siya kabalo ni ana. Busa, it really hurts. Palangga kinawa kong mama. Pero saan maginako niyo, di po na ko kaya gin nga musukol sa kong mama. Di po ko gusto na moabot sa punto nga magpili ko kang Boyet o kang mama. Unsa man rin na lang ko kang Aldrin. Pero ang ginasinggit sa akong kasing-kasing si Boyet man yun. Kung paminahon ninyo ang iyang singgit, Boyet. So may angay na akong buhaton. Tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Ay nako, muna ni karon mga igala partihag yung gayo. Ay kalimte, tistingin na ninyong Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Available mismo sa radio station na inyong ipaminawang karon. O siyempre ang atong Bira Max, Bira to the Max. Nakuyog yung gayo. Gabi, kadlawon, mabuntag. Perte kayo, tistingin ninyo. Bira Max Capsule o Bira Max Coffee. Available sa radio station na inyong ipaminawan karon. Alisa, kulbasa na po nag-okay sa nimong kanong sa pang teleserye sa nimong live, oh.
By the way, day, kung gusto mo magpadala sing letter, inyong i-email sa counselorbernie@gmail.com. Or pwede po mo bisita sa akong Facebook page, i-search lang Bitok Bitok University. Tapos i-PM din ko ninyo. Dagan salamat. Ay nako. Alisa, medyo sa ako panggingon, medyo kuyaw sa nimong story ha. Medyo sa ako panggingon pang ano rin ha, pang teleserye. Kabalo ka, at the end of the day, gabi na. Sa tunay lang, kaning mga ginikanan, pamina mo mga ginikanan ha. Kamong mga ginikanan, whether you like it or not, bisa pag kamo ang ginikanan sa inyong mga anak. Pero di gid mo forever na sa ilang mga kiliran. Moabot yun na sa punto ang inyong mga anak, lagi na sila ipilion. Ako sa imo, Alisa, sa tunay lang, siyempre, lamay medyo personalan man sa imong mama. Pero kabalo ka, di sa ko gusto nga matula ka ka-Aldrin, pero walay gugma. Si Boyet makanggisinggit sa imong kasing-kasing. It's about time na imo pong ipaglaban. Kabalo ko, di ka gusto mo supak, pero burabag Sara Hieronimo ba? Niabot yun sa punto nga, kung pwede na, for example, Alisa, kaya na ba nimo nga mabuhi nga wala imong inahan? Kaya na ba nimo mo stand on your own? Kaya kung gasalig pagyapon kasi mong mama na ayaw sa paglaban-laban dia, di sa ko gusto nga, sige na, biyain ni mama, di po ko gusto. Paningkamot diha nga mabot ang punto nga makastand ka on your own. Kaya whether you like it or not, sa ko pang giingon, di magyud ang mga ginikanan na sila, pero at the end of the day, imo paghihapon ng desisyon. Imo manggon ng kinabuhi. That's yours. So kung kaya na nimo ipaglaban si Boyet, mo stand alone na ka, di nakakaya mo, o di nakaingon nga magsalig pa siya mo ginikanan, then go ahead. Go for it, Alisa. Ato lang iampo po nga si Boyet tana, dili po tana mo give up. Kay lisod po kayo makiglaban sa gugma kung isa ra pod ang nisukol. Sama sa bangka, kung ang wala ra mo'y sigbugsay, ang too wala na mo bugsay, magsigig tuyok-tuyok ang bangka. So kung mulaban pa si Boyet, mulaban sa ka Alisa, then go ahead. Puro man mo single, na mo sa saktong edad, na nalabaw na mo, then go ahead. Pero kung isa ni give up na, ang isa na lang mulaban, na undangin na ninyo na. Sayang lang inyong effort. O sa effort lang landinganan sa Eflen. Daghang salamat. Daghang salamat sa tanan mga radio station nga naminaw karon. Again, ang atong Biramax Capsule ug Biramax Coffee. Plus ang atong Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee available sa radio station na inyong gipaminawan karon. Ingon mo tanan, I love you all. Bye!